Taas-taas atong ebanghelyo, no? Ganahan mo maminaw og taas ang pagbasa. Dili kayo. So mga igsoon, ang atong unang pagbasa, nagtug-an nato ang Ginoo nga grabe giday kayo ang iyang pagpangga nato. Di gid ta niya kalimtan. Gasigi gid siyag plano unsay makaayo nato. Niya unsay atong kasakit, iyag yung himuag solusyon nga mahimong kalipay. Niya na ako noy moingon, gikalimtan na mis Ginoo kay porti na namong pagantos. Niya iya dayong gitubag, malimot ba ang inahan sa iyang masuso nga anak? Kamo niagi mamo pagkainahan, kadaghanan ninyo, malimot mo sa inyong anak nga kanang gatutoy pa ninyo? Magsigi jud kag hunahuna anak. Di ba? Pero matod pa sa Ginoo, pinaagi ni Propeta Isaiah sa unang pagbasa, mas malimot pa ang inahan sa iyang anak nga masuso kaysa Ginoo nga malimot nato. Nindota, no? Kamoron, tanaw ninyo sa inyong kinabuhi. Gikalimtan mo sa Ginoo o gipangga sa Ginoo? Nga nganong gatap-tap mo sa inyong naw? Kinsa may gasugo ninyo ana? Ang Ginoo? Nay usahay nga kita mismo ba? Dili mo bati nga gipangga tas Ginoo. Mo nang magpangita tag pagpangga gikan sa atong isig katao. Unya mahiubos dayon ta, mangluod dayon ta kung dili ta panggaon. Na sugod karon ayaw na mo pangitag pagpangga nagikan sa tao. Ngano man gipangga na gud tas Ginoo, hilabwan pa ng pagpangga sa Ginoo. Nya kita maglagot dayon ang asawa basta mangabit ganing bana, masuko dayon ang bana sad, mangabit ganing asawa, halalagot dayon, buwag dayon. Anong ninana man ka? Nasay uban, magsigig ampo para siyang isig katao, may ratag makanser ka, may ratag mabangga ka. Kanang gitawag na tubag panunglo ba? Kay ngano man gisakitan kay kunimong bunganga ka. Unya kun mahitabo gyud, mirisi gigabaan gyud, gigabaan. Kanang balipay tag mura sila gabaan. Ang Ginoo nagpangga sad anang imong gitunglo. Wa sad na kalimtis Ginoo kanang imong gitunglo. Kanang imong gisigihan ron og yubit, gisigihan imong salikway, imong gibiay-biay, wa na biay-biayas Ginoo, gipangga sad na niya, samas iyang pagpangga sad nimo og nako. Pulos ta gipangga sa Ginoo. Matod pa sa mga philosophers, great philosophers, nga mga Christian philosophers nga niila nga naay Ginoo, niingon sila, kung ang Ginoo mubiya lang nato 3 ka segundos, 3 ka segundos patay na tang tanan. At di mong to? Sinan gana? Og mubiya lang kuno natong Ginoo 3 ka segundos, kanang mubiya siya ba? Patay tang tanan. Nga naman, kinsay gakupot sa yuta para dili malusno, kinsay gapugong sa kalibutan para dili mo explode. Ang Ginoo, kinsay gapugong o gapalihok sa atong dugo nga di manggawas sa atong lawas, na magsige ra gyud circulate diri sa atong ugat. Ang Ginoo, kinsay gahatag aning hangin og nagpaginhawa nato. Ang Ginoo, everything that we need in order to live comes from God. Unyag iyan ang pahunongon og 3 seconds, lusno ang kalibutan. Lusno ning kaning tubig mukalit ning sodere in 3 seconds. Nga malusno ang kalibutan, kinsa may mabuhi. In 3 seconds nga mubuto ang kalibutan kay wa nay nagkupot ani, wa nay nagpugong. Mura ba kanang bomba, kanang hand grenade, inigbuto ana, nagkinhanglan pa na og 3 seconds.
Wow, inigbuto. Automatic. Why 1 second? Inyag mo buto ang kalibutan, kisa may bilin. Pero kita no, kuwang kay tananing maong pamalandong, nga ang nagkupot di ay nato, mao ang Ginoo mo na nga, bisan pag ang inahan nga ang inahan sa bata nga masuso, makaako pagbiya ni anang bataa didtos basurahan, makaako pagbiya anang bataa didtos iyang ginikanan, makaako pagbiya anang bataa pultahan sa mga simbahan, pultahan sa mga monasteryo, tungod lang sa kauwaw, tungod sa sakit o kasakit. Ang Ginoo bisag ato pa siyang gipatay, bisag ato pa siyang gisalikway pag-anis kalibutan, wa gid ta niya bayae bisan nalag 3 seconds. Kay kahibaw siya, we need Him. Nagkinahanglan ta niya. Kita lang usahay, malimot ang nagkinahanglan ta Ginoo. Arrogante ra kay tang moingon, I can manage. I can manage. Eh kuno, lingi ako na imong tupad. Pangutan-a. Pangutan-a ba? Nagkinahanglan ka Ginoo? Ina nagkinahanglan ka Ginoo? Nagkinahanglan ka Ginoo para sa imong buhok o parlor? Nagkinahanglan ka Ginoo para sa imong kilay? Ha? Nagkinahanglan ka Ginoo para nang imong naong, sa color sa imong naong, sa color sa imong kuko, sa color sa imong panit, o kanang tigtato mo imong gikinahanglan, kanang tigmanicure o pedicure mo imong gikinahanglan. Nagkinahanglan ka Ginoo para sa imong balay, o ika maoy nagmanage sa imong balay. Nagkinahanglan ka Ginoo para sa imong yuta, o sige kag pangangkon og pangural anang imong yuta. Kuno, imo kunong yuta. Nagkinahanglan kag Ginoo diha sa imong livelihood, o ikaw na lang kay nagbuot-buot unsaon nimo pagpangwarta hangtod sige na kag-engage anang 5-6, sige na kag-engage anang corruption, sige na kag-engage anang mga pamaligya anang mga drugas, pamaligya sa unod ngadto sa isig katao. Kanindot no kung kinahanglan ta ani Ginoo, ang pari nga nagwali karon nagkinahanglan ni Ginoo para makawali. Or moingon ko, ada, sikat na kay ko, oy, daghan na kay tanaw na ko. Layo ra kay mo nako. Ako, kada ginako, misa, moingon din ko, Ginoo, pawaliha ko. Kaya di ko nimo pawalihon, mawa ra gini akong tingog kausa. Wa na gyud. Parihan ni Zacarias, gikuhaas anghels tingog, paggawas dito sa iyang insinsuhan, gasinyas-sinyas na lang. Kanang inyong tingog nga sigihan ninyo gamit pagpangasaba. Kuwao lang nas Ginoo karong taon-taon, patay gid mo. Ala, sige, gamita pag nagpangasaba. Ni ang pari ra ba kusog sad mga saba, kasaba anday sa Kristan. Kusmura lagi naong sa Kristan ganiha dire pagsuod nako. Arang-arang karon smiling na sila, nakabawi, no? Ganiha, pertig yung kusmura, kay galago, tingin sa ikapay lit, kay muso diha, ikapay magsigig, yaw-yaw na mo. Basta kuhaon ang akong tingog sa Ginoo, no? Wa na, di ba? Or, madakinas lang ko anang hagdanan, niya, maslip disc ko, di na ako kabarong. Wa na. Niya ako ning ipagarbo, ilasa. Kamo, mabangga na rong habal-habal inyong sakyan. Or kamo ba'y mabanggaan sa balhabal nga dagda sa balhabal nga hubog sad or sabog? Wa na mo. Nya maparok na inyong odias gater. Wa na. Mana mo. Nya kan agi inyong no. Na siya. So unsa may buhaton? Sama sa Ginoo kinahanglan tang magbinuutan ngadto sa atong isig katao. Sama sa Ginoo dili sad ta malimot sa panginahanglan sa atong isig katao. Gikono pangutan-an na imong tupad. Practice lang ni ba? Ingna unsay imong gikinahanglan karon kay akong tubagon. Ingna ko no. Ingna siya ba ingna. Sa makaya lang nako ingna unsa may imong gikinahanglan karon. Yeah.
Ya, moingon din ang imong imong tupad nga katubang akong utang ay lang to paningla. Wa jud ko ikabayad ato. Nindota no. Nya moingon ka, "Oy, sure." Ana, nindota ka no. Pero kita no di kita kamaong mo mangutana bitaw sa ato isig kataon sa imong gikinahanglan. Ang ato ra gyung ginahuna ang atong gikinahanglan. Sige lang kita gunahuna sa atong gikinahanglan nga usahay hastang panginahanglan sa atong isig katao ato pang negosyohon. Kana ding way kwarta ipa 5-6 pautangon og 5-6. Ang mga maestra in town na naglisod sa ilang kwarta ilon pag yun ang ATM. Wa yun maikog sa maestra nga 14 taong tudlo ana. Unya ang ATM pag yun kaltasan pag yun maayo. Ingon na bitaw no. Ay noon kamo mga maestrang ni ating ron din hiwa man mo maghimo ana no. Doko. Nadaghang ing mapahimuslano no eh. Na nga ako bitaw maluoy jud ko anang uban na kanang magsigi bitag yubit siyang isig katao niya mo-text nako pader nalipay baya ko pader nga na-cancer ang kabit sa akong bana bago pang na-diagnose pader lipay kay ko pader ay nalang jud kog ingna nga dili ko malipay ana niya ako sang tiksan unya og ikaw mo'y makanser malipay ka di na mo text og balik nalipay ka nga tuang cancer sa kabit sa imong bana og ana ibutang nimo. Pariyara sa datong inahan, pader kaluy intaw na akong anak pader kay duna mangguni siya bana sa una pader kinasal sila gibiyaan pader tuwa gakuyog intaw sa kabit pader nya ang akong anak ron pader nakakita magbag-ong laki purtigyong buutana pader di man sila makasal kay kinasal mas una nagpuyo na ron sila tulo ka tuig pader purtig taong buutana pader. Mauna gini ang laki para niya iampo intaw kong anak pader nako i-file mo og declaration of nullity didto sa korte sa atong simbahan arog ma-declared nga null and void na ng kasal niya sa una pwede na sila magminyo sus pagsunod buwan ningadto na kong inahan pader nako isa sus salamat jud kay Ginoo pader nako ngano man sa nabangga ang gisakyan sa katong laki pader namatay pader oy isa sus gitubag is Ginoo ang akong pagampo pader. Karon pwede na sila magpakasal pa din kay patay naman tong iyang banas una. Ako nga naminaw niya ba nako, uy manang nalipay ka nga namatay ang katong banas imong asawa kay nabangga. Haron ang imong anak makaminyo na. O gibali pa kas Ginoo nga siya mo'y namatay kay nabangga haron makaminyo na tong iyang bana. Mao sa nang kalipaya imong bation. Ang gisulti ni Hesus karon sa atong ebanghelyo murag prangkahay na gyud ba? Gaprangkahay na gyud sila og ang mga leader sa mga Hudiyo iyang gihisgutan ang ilang gipangbuhat niya iya dayong gihimuan og komparison sa ilang pagtratar niya. Ang mga Hudiyo magtuon gid na sa Biblia katong sinulat ni Moises nga Biblia kanang naas Old Testament gikan sa Genesis ngadto sa Leviticus, Numbers ana. Magtuon gid na sila kung pwede memorizon mo nang ilang ipamutang silang bukton, ari silang agtang, ana silang mga haligi ang mga verses nga gusto nilang memorizon. Nya gamay pang bata ila na ginang tudluan aron gyud mahimong Diosnon. Pero si Jesus may matuod nga kanang tanan ninyong gitun-an wa man mo mutuo ana inyo lang gitun-an so lahi di ay ang knowledge lahi sad ang faith ang kahibalo ug ang pagtuo usahay dili magka uyon kamo unsa may inyo rong gipaningkamutan kahibalo o pagtuo kanang inyong pagpa-eskwela sa inyong mga anak gikan sa asa na magsugod ang grade 1 o kinder nursery o kana gikan sa nursery ngadto gyud pagka degree holder unsa may inyong gipaningkamutan diha nga mulambo ang iyang kahibalo
o mulambo ang iyang pagtuo. Kanabitang maghatag kog recollection usahay or misa ngadto sa mga educators, mga teachers, mga kanabang mga leaders sa atong mga educational system ba. Ako din na silang pangutanon. Kumusta man mo? Nituo pa mo Ginoo? Mga doctor in education, doctor of philosophy, doctor of unsa pa na diha. Na kung nituo pa mo Ginoo, tuo pa diroy. Nya kaningon man ang Ginoo nga ayaw mo pagkabit-kabit, wa mo magkabit-kabit ron. Duko lang siya, naa say ginagmay pa der. Ana ba? Wa mo ron mamakak, makak yapon pa der. Wa mo ron mangwarta, ngwarta sad pa der. Ana, mubaos ra basad, ikaw pa der nituo pa ka Ginoo. Nako, tuo sige gani kog misa, insa wa nimo ihog sa bulsa ang kolekta. Ako hug sa gamay. Ngano man na? Ngano ang atong kahibalo usahay babagman sa atong pagtuo. Mao na hitabo ni Kristo, ang mga tao nga nagsigig tuon, sigig panudlo bahin sa balaod sa Ginoo, maoy misalikway niya og musalikway sa iyang pagtulunan. Akamuro din sigihan man ni nakog balik-balik. Mudawat ba mo sa sugo sa Ginoo? Na ini-text na ko ato sa gabi, gaprangkahay pod mi ato. Unin siya, Pader, ako Pader no, moingon jud ko nimo nga naningkamot jud kog sunod sa Ginoo. Pero Pader, na disturbo jud ko anang imong ingong pangural ba Pader ba? Kana bitang imong walis kural? Kay kanigong among balay Pader, ingon siya, kanang dapit sa luyos amo bay nang yuta namo diha, usahay anha man nagsuyop ang mga manuyupay, gani gahimo nagay sila murag kunog kanang gamay bang kubul-kubul ba nga mo'y ila ditong suyupanan, anha pag yung kuno man bisag unsa lang kana mangawat sila manok, anha luto. Mga mag-ihaw sila, mamingwit sila iro, anha nila lutoon, niya magbudol sila dito, yun siya, niya ang ilang mga hugaw, anha diya ipamilin, ano ba? O na nga, ila kunong gikural. Nya sala ba kuno na? Saan? Wa man ko katubag ato, kamo kuno ba tubag kuno mo ba? Sala dili. But lang. Mangutana pa ko sa Holy Spirit. Ako siyang gitubag bitaw niingon ko nga ang kaning pagpangural duha na ang iyang tumong na ay Diyos non na ay tawhanon. Kung ang imong pagpangural Diyos non, congratulations adto kas langit tungod sa imong kural. Kung ang imong pagpangural tawhanon, pasabot sa imo lang bang kaugalingong panghukom, sa imong kaugalingong kahibalo, aka na mahimo na nang makapaimpierno nimo imong kural. Nya unsa may Diyos non nga pagpangural? Una, bunga sa gugma nimo sa imong isig katao. Kana bang nahigugma kas imong isig katao, mo nang gikural nimo ang maong lugar. Sama anang mga piniriso, gikural man ang ilang lugar kay nahigugma ta nila aron marehab sila. Mo nang gitawag na ang prisuhan unta og rehabilitation center. Gikural sila aron dili sila makapatuyang sa ilang yawanon nga mga buhat. Amo na makapalangit ng kurala. Or nangural ka aron maminusan ang sala sama atong adto magsuyop o kaha kana mga ano bang maghimo bag mga krimen adto didto kural aron di na wa na sila lugar na kabuhatan sa ilang mga yawanong buhat o maminusan sad or adto baagi ang imong bana padung adto siyang kabit. Imong kuralon ni ayaw taga igiyawi aron di na kay iyang kabit to man nagpuyo sa unahan luyos niyong balay adto siya agi kurala ra gud na nya ayaw na pagkuan ari na naagis tubangan makit-an na nimo so maminusan magpanagana naman tog lipot ngadto
Pero sa una, lahos ra ditsura, way problema, maminusan. Or mangawat ang imong mga silingan sa inyong mga prutas, mga tanom, haron mahinay-hinayan, di na kay sila kapangawat, imong koralon. Kana, nindot na. Pero, ang tawhanon mausad ni, kahakog. Kahakog ba? Ako ning yuta. Kana yung inana ba ito? Ako ni. Ana. Wa mo'y labot ang musod, piti. Kana, mauna siya kuan, sala tawhanon man na. Ikaduha, bungas kasuko, animal mo, sige mong pangawat din kuralon ko ni, sige ro, balik mo ron nire. Kana, bungas kasuko. Beka mo ba, ang inyong kuralon sa mga, Diyos nun o tawhanon? Mo bala mo diya, nganong ako may inyong tutok-tutukan, wa man ko mangural. Ang ako lang ba, Diyos nun o tawhanon? Mausad na ang knowledge o ang faith. Ang faith nakasintro sa Ginoo. Ang knowledge nakasintro sa tao. Kung ang ato ganing gibuhat karon para ragyud sa atong tawhanon na kinabuhi, kana bisag unsa pa ka kabuutan, bisag unsa pa ka kunuhay ka knowledgeable, unsa ka dignified, pero nakasentro ra gyud sa imong kaugalingong tawhanong kinabuhi, wa nay kapuslanan. Kay inig atubang nimo sa pagtulunas Ginoo, muriak gyud ka. Muriak ka Pare anang buutan kayong asawa, sige gyud simba, aron lang gyud nga munindot ang iyang kinabuhi, di siya masakit, masulbad ang mga problema. Kana ingon ana ba tawhanon man na, aron dili dayon mamatay ang iyang bana, ang iyang mama, aron mulampos ang iyang mga anak, aron makatrabaho, aron mulambo. Kana pulos man na tawhanon. Aron di mi makabsas pagkaon, aron maka-abroad, aron unsa pa na diha. Pulos gyud tawhanon ba? Nya buutan kunuhay kay ka, sige kag rosaryo, adto kas adoration, sige kag fasting. Wa mao na gibuhat sa mga Parisiyo, mao man gibuhat sa mga Hudiyo. Pero pag atubang nilang Kristo, suko gid sila. Nasuko. Kaya nga naman, giingnan mang Kristo, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Higugmaa ang inyong kaaway, pasaylua ang nakasala ninyong kapito. Awa na, nangalusno na sila. Kung tamparoson imong pikas, aping ipatamparos lang sang pikas. Kung kamo magpahulam, ayaw na paningil og bayad. Kung may mukawat sa imong butang, ayaw nagbawia. Pagtudlo ni Kristo ani na kayong sa nayabag na ning tawhana, patyon tani. Nga naman, kining mga tudlo ni Kristo, mauni ang maggiya nato pagbiya aning kalibutana, pag-detach aning kalibutana, aron makasud ta sa gingharian sa Dios nga tuas langit. So nakasentro sa Ginoo ang faith. Ang knowledge nakasentro sa atong human existence. Di ka mo karon, kung sa may naan ninyo ron, nganong nanimba man mo, gusto mong malangit o gustong way COVID? Sa unang pagbasa, atong unang pagbasa ba, si Moises, intercede siya sa mga tao. Patyo na untas Ginoo ang mga tao, kay ila gahimuhimo na sila based on their knowledge, gahimuhimo sila ilang Dios. Si Moises maoy mi pakgang nganuman gitan-aw ni Moises ang ilang kalag. Ningon si Moises, ug patyo ni Ronimo Lord, pagkadaghan sa maiskandalo. Una, mga matay sila sa ilang sala. Ikaduha, ang mga Ehiptohanon nga nagtan-aw nga imo silang gimahal, nya gipamatay ra day dinhi, din asad sila motuog Ginoo. So gusto ni Moises nga masintro gyud ang Ginoo. Nagsakripisyo si Moises pag-atiman ato mga taong gahig mga ulo, aron lang sa hinay-hinay makaamgo sila
nga ang Ginoo gid ay may importante, dili ng mga baka, mga larawan sa kalibutan. Nindot no. Natanawa ang imong bana patyuno na untas Ginoo kay sigig pangabit ing na Ginoo in town ayaw sagpatya akong bana hastang iyang kabit. Ana, maluoy taon kanila Lord ayaw sila tagaig COVID. Ana ba? Mura kag si Moises bang? Kaya ang ilang kalag Lord na miligro taon nas impierno. Nya kung gusto gini mong tagaan silag sakit, diri na lang ihatag nako. Ana, nduta no? Mo ana mo, mga asawa. Imbis nga ibangga nimong ilang gisakyan karon Lord, ako nalay ibangga. Mo ana ba? Okay mo? Adik mo okay? Porti gid ninyo kayawanon pag yun, no? Muna si Jesus, ningon si Jesus, ayaw silag hilabti. Ako lang moipatya. Ayaw silag hilabti. Ako moipatya. Ayaw paagasa ang ilang dugo. Ako moiihawa. Og mo na gihandom nato karon niining atong pagsaulog na sad sa Kwaresma og sa umaabot nga Easter Sunday. Ang Ginoo mao'y nagpakamatay para natong mga buangon. Ang Ginoo mo'y nag-antos para natong gasigig pangita sa kalami o kahayahay sa kalibutan.